So igsuon, nakaila kaning usa kong gipandong sa kong ulo. Muna siya'y bilo. Sa Bisaya pa to putong. Kaya na mo yun ang utana nga, sister, record ba yun nga ang usa ka babae kung mag-ampo siya, musimba siya, magputong yun siya, naabag yun na siya sa Biblia. Yes, igsuon na So basahan ka na ako ha. Kung naa kay Biblia sa iyong panimalay, basahan lang sa Korinto 11 nga ang pagpandong sa ulo kung magsimba, no? Basa sugod sa 5 taman sa 16. So, basahan ko na ko igsoon. Kung ang babayi nga dili magpandong kung magampo siya ug magsulti sa mensahe sa Dios, nagpakaulaw siya sa iyang bana. Sama ra siya sa babayi nga kiniskisan ang ulo. Kung ang babayi dili magpandong, maayo pang putlo niya ang iyang buhok. Og tungod kay makaulaw man sa usa ka babayi nga kiskisan ang iyang ulo o putlo ng iyang buhok, kinahanglan magpandong siya. So klaro kay igsuon nga kinahanglan magpandong kita. Dili pasyon ang putong igsuon. Mao ni gusto sa Ginoo nga nagsimbolo nga kita ubos ra gayud sa gahom sa Ginoo. Mao nang pandungan nato atong ulo pinaagi aning maong putong. So kung ikaw karon tigsimba ka, then mao ni kulang, sugdi na, buhatan na para makumplito ang imong pagabalaan at tubangan sa Ginoo. Kaya nga naman, walang saysay man ang tanan, na bisan adlaw-adlaw patang magsimba, unya dili nato tumanon ang gusto sa Ginoo. Wa nato gituman ang iyang makasuguan. Basin maigo tanang sa Biblia nga dili tanan ra bang nagtawag sa Ginoo makaadto siyang gingharian, kadto lamang nagtuman sa iyang makasuguan. So usa man ni sa mga requirements nga dapat natong sundon. Ayaw kaulaw kung ikaritan-awon sa uban. Kaya ang piniling katawhan sa Dios, pinili nilahi yun na siya. Ayaw kaulaw sa tao, kadloki ang Dios. So hinaot nga imo ning maklarog masabtan igsuon. God bless.